Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala nini nga atong tulumanon sa kahanginan C&A Catechesis on Air o ako lang gyapon kini inyong ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Akab. Abi no adlaw na usab karon nga Martes, no, pizza 16 na kini sa bulan sa Enero. Abi no karong adlaw mahigala ayo mo katingala ha kung nganong wala sa inyong hang parokya ang inyong mga kura paroko kay ni Amiros Dumaguete kay nagmeeting ni, no, annual clergy dili annual kining gitawag nato monthly clergy meeting namo, no, muna nga ara katingala, no, karon taon human ining akong programa mo, hinahinay na pamigdailos pa uli na nabuntag raman among meeting. Ato dahil i-congratulate usab, no? O kanang kung i-congratulate ang taga-awaan. Successful ba yapon mahigala ang ilahang fiesta kagahapon, no? Atong i-congratulate ang De Los Santos family, ang Ferrer family, o ang atong mga kaigsuunan din ha sa awaan. Of course, ang ato nga kining gitawag og kanang kapitan din ha. Akong suod nga higala si Kapitan Perkins Imperado. Nahala, no? Abi no ari kita mahigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon. Bishop Gerardo Almenasa gipadayag ang iyang dakong paghugot nga pagtutol sa operasyon sa usa ka copper mining sa Sagay, Negros Occidental. Matud pa ni Bishop Almenasa, direktang maapektuhan niini ang mga mananagat, magbabaol ug daghan pang uban tungod sa matud pa siltation kay open pit mining man ang nasangpit nga mina. Balita manghigala sa Vatican, Pope Francis nagkadayon nga ang sports o ang paugnat sa kusog makatabang og dako sa pag-abot sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Mao kini ang pamahayag usab sa atong talahuron nga Santo Papa sa iyang audience sa mga atletika Batikano, sa mga atleta nga mga Batikano. Mao kadto higala mga balitang simbahano ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa atong mga buluhaton samtang nanghimo kita sa ato ang catechism. Mabino ari kita higala sa ato ang Saint of the Day. Boyno ang atong Saint of the Day karon January 16. Walay lain bisperas deron mahigala sa Tigib karon daeng mga alauna alas 2 magsugod na ang ilang street dancing alang ni antong gustong tanaw usab og Sinulog street dancing competition. Abiro are kita mahigala sa Saint of the Day nato. Ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si San Berardo ug mga kauban. Natawo kini si San Berardo na atong tuig 1220. No, unya kuan kini siya manghigala. Ka-membro kini siya sa grupo nila ni Saint Francis of Assisi. Nya matud pa, he went to Seville and Morocco. They preach in the marketplaces and gidakop sa mga Moroccans mahigala. Kuni si San Berardo mga kauban. Sa dihang nag-preach sila dito sa Morocco, gipanakop kini sila o gipamulungan og ulo. No, matud pa, ang ilahang mga patayng lawas gidala dito sa Padua. Ug dito usa sa mga nahimong resulta diini mao nga kini si San Antonio de Padua na converted ug niipon sa grupo sa mga Franciscano. Pero mao kadto mahigala mga balitang atong Saint of the Day karon. Ari kita mahigala no sa ato ang mga catechesis. Unang pangutana. Father. Ari kita sa ato mga pangutana mahigala ha. Pangutana dili mahigala nga ato na pong giandamdaan ang mga tubag. Okay. Okay, mahigala ho, ari kita sa atong mga pangutana. Unsa may diferensya sa diborsyo ug sa annulment of marriage? Abi no, sa
diborsyo at the start valid ang ilahang marriage pero sa nagkadugay nahimo na kining problematic, no? Whereas kining annulment of marriage from the very start wala gyud marriage nga nahitabo. O sa to pa sa sinugdan pa lang daan pananglitan parehos nga mga minor de edad ang ikasal, wala gyud na siya. Sa sugod pa lang daan walay kasal nga nahitabo. So munay kalainan, no? Ang diborsyo pagsugod valid gyud ang ilang kasal, wala gyud mga impediment. Pero nadugay nang gawas na mga babag muna nga gi-issuehan gid sila og ang kining gitawag na to legal separation. Kay wala man tay divorce diri sa Pilipinas. Legal separation lang. Okay. Igo ra ba nga magpabunyag ka og maluwas ka na? Ayan, kini mga pangutanahan importante kay ni. Igo ra ba padre nga magpabunyag ra ka? Ang maghatag kanimo og katungod nga makasulod sa gingharian sa langit, pero magdepende gihapon nimo kung gusto ka bang mosulod, no? Ato pa ang bunyag maghatag kanimo og katungod nga makasulod ka sa gingharian sa langit. Pero wala na nagpasabot nga kay gitagaan kag katungod, sigurado na jud ka kay nga naman basig ang imong binuhatan dili angayan nga makasudlon, dili angay pasudlon. May katungod na lagi ka. Pero ang imong binuhatan pero tigud nimo ka kinang gitawag na tug sukwahi ang imong mga binuhatan, di gyapon ka kasulod. No muna nga dili pag yun igo ang bunyag. Kinahanglan pag yun gihapon nga imo gyud kining paningkamutan. No kay lisod man kaayo ng ang bunyag ra imong saligan nya imong binuhatan dili gyud mao ito na nahitabo sa uban nga nahimong mga nominal Catholics kay na binunyagan pero walay simba-simba pod. Wala bansaya ang ilahang pagkakatoliko. Okay, so another question ta mahigala. Last question na kini mahigala kay medyo gikapoy-kapoy na ko gamay. Medyo ni hinay-hinay na o katiklop ang akong pusog o kaisog. Pwede ba pala nga manudlo ta sa mga public schools? Yes, pwede. Pero doon na siya kitawag na to og mga kondisyon, no? Sa Article 14 sa Philippine Constitution mo kinang nabasa. At the options expressed in writing by the parents or guardians, religion shall be allowed to be taught to their children or wards in public elementary and high schools within the regular class hours by instructors designated or approved by the religious authorities of the religion to which the children or wards belong without additional cost to the government. Kato pwede di ay. Basta kay aduna gyud written approval no gikan sa mga ginikanan o mga guardian sa mga bata. Pero mas maayo gyud nga ang imong tudluan kung ikaw sa katekista Katoliko ra gyud aron nga walay gitawag nato og mga pangabubuho nga mahitabo. Okay no? Abi no, dinhi na lang una kita kutob ha. Sa man gyud nga medyo luya-luya naman ko gamay. No, ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin AA. Mana milit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios makaagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.